Welcome to BCC Podcast, because we gather into we scatter. Father, we just want to honor and thank you today. This is the day that you have made for all of us. We thank you for this time of coming together, celebrating your goodness, because throughout the week, ikaw nag-uban ka namo. You preserve us. You provided all our needs. You help us. You enable us. Salamat sa opportunity to minister to other people. And this morning, O Holy Spirit, we invite you to open every mindset. Speak to us through your word. Thank you, Lord. Your word is quick and powerful, sharper than to any edged sword, piercing even to the dividing asunder bones and marrow. Lord, salamat gayud, O God. Imong pulong di mo labay nga kawang. Mamuhat yun na sa among makinabuhi. Epektibo ang imong pulong anis sa among makinabuhi. We give you praise in the name of Jesus. Amen. Amen. Everybody be seated. Okay, gi-announce kaganina ni Ima nga karong September 29, double ang atong event. 1 to 5 na atay gathering. Kitang tanan, I inviting everyone to be there para sa atong September gathering. Then pagka 6 o'clock, paingon onwards, na atay gitawag og anniversary sa Youth Reload. 13 years na. Grasya sa Ginoo. Amen. Amen. Gisustain yun ni Lord. And bisan ang mga adult, parihan ako, ang uban mga centennial na, wala pa po yung mga centennial to, 70s siguro itong eldest or 80s, we heartily invite you to be there and witness. O sa Ilonggo, pagka nami, Gino, lami, jukin tanawin nga, ang mga young people, mahigugmaon diha sa Ginoo, because our vision is preparing the next generation in this land to become future leaders, not just leaders but spirit empowered leaders, mga strong disciples sa kingdom of God. Amen. So muna na tong vision, kaya be there. Amen. Amen. Mark your calendar. Praise the Lord. Simultaneous ang atong service. Thank you for adjusting. Amen. Believe jud ko ang mga kingdom people lali kayong maka-adjust. Amen. Amen. So, while sa PAS Day, nag-start gihapon og 8 o'clock to 10, here we are simultaneous. So, si Pastor mag-take turns. Next time siya na po ng mag-word. So, na may podcast pero ayaw mag-absent, ha? As Emma said. So, are you ready? Amen. Sa Sunday, say na. Who are here? Ayaw magkaulaw. May I see the hands. Okay. So, ang wala dire, you were not here. Wala mo last Sunday. Okay, few lang ang wala. Okay. Last Sunday, naghisgot kita may tungo sa Kingdom of God, gingharian, or Kingdom of Heaven. Naghisgot ta nga, nag-ingon si Jesus, iyang one of his teachings is, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. Unsa raw gisugo ta nga pangitaon ang iyang gingharian og ang pagkamatarong, og tanan natong mga needs mosunod. Kumusta man, gi-apply ba nato? Ha? Kumusta man, nahimo na ba tang mga kingdom disciples as nahimo na ba itong mga agents of change? Kumusta man ta this week? Do we have victories? Were you able to help other people? In your prayers, in your encouragement, spending time with them, tingali financial nga hatag, you can be an agent of change. Amen? Or sa imong kinabuhi, diha sa classroom, diha sa trabahoan, nahimo kang blessing. Amen? So una permika late karon on time na gyud or early na gyud nga moabot, right? Amen. Sa una tingali ka sa unang panahon, ikaw nga estudyante nga wala kay dalag bullpen, papel og notebook, magsalig ka sa imong mga classmates. No? Pero this time kana jud. Boy Scout na ka, kompleto na imong dalang anuman. You want to be a blessing.
Amen. Tingali sa unang panahon na ay mga lakaw, dili ka nagadalagbaon kay magsalig ka nga si kuan abito to'y daghang dala. For this time, bali na ang panahon, ikaw na'y mudala og daghan para sa uban. Amen, di ba? Ginagmay ang change, ang kabaguan magsugod man sa ginagmay. Kung trabahante ka, tingali matupan nila, nangawat ka sa oras, dili on time. Pero karon nga naana sa Ginoo, kompleto na gyud, eksakto na gyud nga oras ang atong ginahimo, because we are seeking the kingdom of God. And remember nga ang Ginoo nangandoy gyud nga kita mangita permi sa iya, ha. Amen. God wants us to experience His kingdom. Remember sa Genesis chapter 2 verse 7, when He breathed upon the man that He created. Diba, yuta lang man ta, gikan lang ta sa abog. Asa ka gikan? Tanawan imong tapad. Gikan lang na sa abog. Nahimo lang buhi when God imparted His life to you. Kaya nga sa start pa lang, plano na ni Lord nga ikaw ug ako, kitang tanan, mo experience gyud og tinuod nga kinabuhi. Amen. Amen. Diba dagha mga tao ron nga ato pa nila walang kalatoy-latoy. Term nila walang kabuhay-buhay. Ngano man, they lost hope. Very sad. Gimit namo ni Pastor kagabi ang atong mga officers sa atong campus ministries, different schools, na ay nag-report nga, Pastor, very sad, the other week, na ay nag-suicide. Very sad, very sad. Makadungog ko, every time I hear nga na ay mga ingana magpakamatay, even kung mag-post sila sa Facebook, magbutang sila o picture sa lungon, butang ang pangalan niya, RIP. Nikong kaila ko lang na, ako yung mabil yung comment nga, di yung ka-RIP, you will not be resting in peace kung mag-suicide ka. Forever you ka nga mag-antos, right? Okay. It's the Word of God that can change a person. So din hi atong makit-an, because of sin, man is separated from God. And the result of that, miserable ang tao. Talawan ang tao. Matakutin, fearful, mahadlukon, magulanon, idolatros, full of sin, prideful, hateful, evil, and many more we can mention, no? Grabe gyud ang resulta sa sala. Tungod kay ang kinabuhi nga giplano sa Ginoo sa tao, namatay man, naputol. When man was separated from God, ang tinuod nga kinabuhi, wala na gyud na experience sa tao. But praise the Lord, si Jesus Christ mianhi sa kalibutan. Amen. Atong pakpakan, atong buhi nga Dios. He came more than 2,000 years ago. He came to live and died and was resurrected. Kung namatay lang po si Jesus, wala siya na banhaw, kulang gihapon ang atong kaluwasan. Ang iyang resurrection, maunay nag-seal sa atong kaluwasan. So salamat gyud sa Ginoo. And bisan tuod ta naputol atong relasyon, our relationship with the Father has been cut off, we are connected back because of Jesus Christ's resurrection. Amen. O gani ingon si Paul sa mga Christians, believers dito sa Ephesus, the same power that raised up Christ from the dead, mausab ang espiritu o gahom nga dapat mamuhat sa sulod sa atong kinabuhi. Wow! Wow! No? Atong makitaan nga, the greatest story ever told is when Jesus came to earth, died, and rose again. Kanang mga fairy tales, kanang mga superheroes, nga mga story, mga Avengers, mga Justice League, mga unsa para diha. Di ba ganahan mang gyud mong mutan-aw? Mo, kaya ako di kay ko kasabay po. Kami yung pastor pa sa Star Wars na mag-download si Bimbo, i-delete na, Bim, di may kasabay, ana. Pero daghang nag-enjoy, labi na mga young people. Pero you know what?
dapat kung mag-enjoy ta o mag-hitungod na sa story is no other than the coming of Jesus Christ on earth, His death and His resurrection. Kay maumana, gyud ang pinaka-the best nga dapat atong isulti, ishare nga istorya. That Jesus Christ came to die for you. He died for you. He lived in order for you to become resurrected, to have life to the fullest. Amen. So here, atong makit-an nga si Jesus, kanunay siyang nagahisgot o kingdom of God or kingdom of heaven. Kung maghisgot man gutag kingdom of God or kingdom of heaven, vig ka na siya ka ng naku kaayo. So atong himay-himayon. Amen. I know you are reading this, you are hearing this, but it's good to study again and again, to listen this. You can review this. Naku yung mga verses nga basahon nato karon, in order for all of us to review this. Praying and trusting nga naagi tay makuha gikan ini. Okay. Ang mensahe ni Jesus is giving us an insight that each word picture offers into the kingdom of God. So na mga examples nga gamit si Jesus in order for us to learn from there. Number one, in Matthew chapter 13, reading from verse 3 to 9, nagisgot kini siya og a seed scattering farmer. Matthew chapter 13, verses 3 to 9, nagisgot kini siya mahitungod sa nagpugas og mga binhi. Kinsa may mga farmer dere? Wala kaayo, no? Sa probinsya. Or niagi mo pagka-farmer. Or nag-try mo nga magtanom. Wala po. Mga syudad nani nagyod, no? Mga syudad no nagyod ang mga tao. Pero, nevertheless, we know kung unsay seed, binhi. We know unsay yuta, muna ang tamnan. Og naay tao nga ginagamit ni Lord para sa pagtanom. So, have a short review verses 3 to 9. A farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path. The birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched and they withered because they had no root. Other seed fell among the thorns, which grew up and choked the plants. Still other seed fell on good soil, where it produced a crop 160 or 30 times what was sown. He who has ears, let him hear. So, istorya kini siya, may tungod sa usa ka magdadaro, usa ka farmer, nga nagapugas og mga binhi, nagasabod og mga binhi. Now, atong makita din nga ang farmer, nagasabod siya, wala siya gipili. He tossed the seeds both on good ground and bad soil. Kabantay ba mo sa story? Nga naay gipang-mention diri nga wala ni tubo ang seed, like katong stony ground, unsa pa, rocky places, and thorny places. Pero, nibunga gihapon siya. Nga naman, kay ang seed, mao man ang pulong sa Ginoo nga nagahisgot sa gingharian sa Dios. Every time kini siya i-share, nag-expect ang Ginoo nga mamunga jud. Amen. Amen. I don't know how many times people shared to you or gi-invite mo, pero at first, niingon mo, no. Nya, naamoy gihimo nga mga excuses nga, ay, dili lang sa ko kay busy. Have you tried it? Kasi makarelate. Ako, I for one, kadaghan kay kong excuses.
Una man ang akong mama, I was second year high school, magsiksiingon siya, day, buutan ako mama, very sweet, ubanta day, o lami kayo no, ubanta day, kay lami kay dito. Grabe yun iyang sales talk. Mayroon ko nga, paliti ko bakya, kay mama to height sa bakya. Pero dili siya basa-basa nga bakya. Ambot si, maribibot, makarilit ka ng bakya. Kuan, dos pesos pa at that time, mahal naman yun, 1973. To ang dos pesos nga bakya, class na siya at that time. No? Di, ang ubat nyo, di na mo makarelate, ana. Ingan akong mama nga, ay, dili kumupalit. Tungod, para lang ka mo anto. Dili po siya. Grabe po, dog. Firm po akong mama. Pero sige na, daigam po. Sunod na po, pagka-Domingo. Dahil ubanta, may na po ko nga. Paliti ko bagong sinina. Kay once a year lang ba may magbago. Kada piyesta ka ng May 15 sa among lungsod. Murugin among ginalook forward. Once a year lang yun. Makabago lang kong December pag muhatag akong lola. Pag wala, wala, Jod. Mingaw yun. So, sunod na po, daghan kay kong mga i-demand. Pero ang prayers lagi grabe. Then one day came. Pag-ingon ni mama nga, ubanta dahil natingala na lang ko nga, abti kay kong naligo, abti kay kong niilis. Since then, I forgot the date, pero it was July of 1972. Diretso-diretso na yun na. As I look back, nakayong ko, nakasabot yung kusgingarian sa Ginoo. Nga unsa ka powerful ang pulong sa Ginoo. Ug ang mensahe nga akong nadunggan dito, sa, gibasa sa pastor, Romans 5. Katong naghisgot. Nga siya nga gibag-o na sa Ginoo, na anay Ginoo, no more condemnation. Grabe gyud, gala, uy, lahi gyud ay lahi gyud kung mahigugma sa Ginoo. Amen? Amen? O ang iyang gingharian maabot sa atoa. So, ang pulong mo germinate na siya mo gitib, unya mo tubo. So, nag-expect dahil si Lord nga kada usa nato nga ang pulong nga atong ginapaminawan, ang pulong nga atong ginabasa, ang pulong nga ginabutang ni Lord sa atong kasing-kasing, mutubo kini. Kumusta man igsoon? How is the word of God in your life? Nitubo ba? Tingali dili diha dayon kay daghan man nga areas, di ba sa atong kinabuhi? Mental, financial, emotional, physical, daghan man nga bahin. Pero at least na makaingon jud mo nga, hala na agi kabagoan. Amen. Amen ba? Ako first, ako naman gitestimony rin nga, first ginako nakita ang kabagoan ako, I stopped cursing. Nag-stop gid ko og pamalikas since 1972. Gracias Ginoo. Maog ito'y akong nakitahan. Gani akong gina ko, mama, ma, nakabantay baka siya. Unsa man day. Buotan mo kang mama. Kanang, wala na ko na malikas. Ngayon ako, mama, bitaw sa, anam na ko mama kay sweet man, ala, kaya, grabe yung pasalamat sa Ginoo ang akong mama nga naman. Nakita niya nga, na-adjoy kabaghuan ang pulong sa Ginoo. Hinay-hinay, hinay-hinay. Amen? So dapat, ang mga tao di sa gingarian sa Diyos, makakita po taong kausaban. Amen? Ako, elementary o katungwa po ko na born, again mo palit kog away. Pag na ako'y makitaan nga daog doogon, ako dyan ay mudo pa. Pero sa dayang nakriswano na ko, dili na ko, na-stop po ko, ana. Pero ako lang istoryahan ang tao nga, dili mang daog-daog, kay dili maayo. Amen? Amen? So naanag yung mga changes nga may tabo sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord for that. So, ato makitaan nga gusto ni sa Ginoo nga mo experience kag abundant life. John chapter 10, verse 10. Unsa giingon dito? Ah? But I came to give you abundant life. Ang opposite, di ba? Si Satan, unsa daw siya? Is like a thief, no? He came to steal, oh, gikawaton sa yawa imong kalipay, kawato ni sayawa ang imong authority, daghan kayo. Nga di lang ni ana, i-kill pag yun ka, i-destroy yun ka, maugin ay purpose. Pero si Jesus ni anhi, in order for you to have life and
to the fullest. Tinuod yun nga kinabuhi. Amen? So atong makitaan nga, kita po, mahimutang dealers or mag-share o paglaom nga doon na day kinabuhi diya sa Ginoo. Second, a mustard seed. That is in verses 31 to 32. He told them another parable. The kingdom of heaven is like a mustard seed which a man took and planted in his field. Though it is the smallest of all seeds, yet when it grows, it is the largest of garden plants and becomes a tree so that the birds of the air come and perch in its branches. Wow! Kagamay-gamay lang dahil sa mustard seed. By the way, kakita na mong mustard seed? Dako pa'y muta. Kakita na mo o gliso sa kaning lunga, linga? Kakita na mo, smaller than that. Gamatiting yun kaayo. Pero once matanom siya, unya mo dako, mahimo di siyang useful. Nga naman, magmunga na po siya o ang mga langgam, magpasilong dito, magpahulay dito. Di ba? Pag kanindot ay gi-compare din hi nga ang gingharian sa Dios, magsugod din siya sa ginagmay. Starts with little things, small, and it grows to something big. Wow. Amen. Everything starts small. Mugani naging si Malakay, despise not the small beginnings. Ayog yud og tamaya, ayog sawaya ang gagmay nga mga sinugdanan. Amen. Amen. Praise the Lord. For I believe, gi-allow ni the Lord to keep us humble before Him and before men. So, here, makita nato nga ang gingharian sa Dios nagadako, nagadako. His realm, His reign, His rule is expanding. Amen. Ang iyang gingharian, nagadako, nagadako, nagasugod diha ni mo, dayon gimultiply ka ni Lord. So nagadako, nagadako, nagadako. Amen? Can you say amen to that? Praise the Lord. Another example nga gihatang ni Jesus, verse 33. He told them still another parable. The kingdom of heaven is like yeast that a woman took and mixed it into a large amount of flour until it worked all through the dough. Now, dini atong makitaan nga ang gamay kaayo nga patubo, di ba, nagakaon man mog pan, kisa ganag pan, kung wala na siya ipagpatu, kanang yeast, patubo, gahi gig kaistanan. Nakatry na mog kaon? Gahi gig kaayo. Di yun yung ma-appreciate ang pan, bisag ka ng favorite mo ang pan. Pero ang yeast, kagamay-gamay niya, kung i-mix ni siya, isagol ni siya, unsay may tabo, mo expand ang tibuok harina nga iyang gisagulan. O atong makit-an nga ang gamay nga ingredient, sa dihang mumix kini siya, dako di ay og kahimuan. Kabalo ba mo? The very presence of God, of course, in our life is increasing us. And your presence in the midst of other people, mahimo day nga panalangin. You will become the light and the salt. Amen. Amen. Ingana day ang gingarian sa Dios. Sa to pa, His kingdom is ever increasing. Influencing. Mahimo kang influential. Amen. Mahimo gyang mutakod. Kay mo man ang kabubuton sa Ginoo. Muadto ka sa mga taong sigigihisgot og problema, puro pait. Pag abot ni mo, mag-share ka sa kaayo sa Ginoo. Di ba mabuhi man ang ilang nangaluya ng pagbati? Amen? Or tingali, naaka sa grupo, niya mag-hisgot og kalisod, kapait. Niya may pagkabitaw-bitaw, mahal kay ng mga palaliton karon. Kabantay mo nang maglinya ta sa counter sa grocery, na magyong mag-comment, haloy, nag-increase na yung tanan. Yeah, na yung nag-joke sa kuapas, hype na lang yun na mo ang wa ni tubo. Nakatawa sa ko, siya joke time. Nag-increase tanan. Pero,
Ang akong kanunay ginaingon, one thing good, kung nagmahal man ang mga palaliton, our God will provide all our needs. His ever-increasing promise, magapadayon gina mag-provide. Amen. Amen. Sa una, gamay pa ko ang gantang sa bugas, 65-60 centavos. Nya pagkabot nagpiso, nangaguol nang ako lula. Hala kaday, luoy kay mo, kayang bugas tagpiso na. Na, og buhi pa ako lula, samot na siguro makuan siya, ma-stress na. Pila na, 52 pesos? No, 52? Kay mo bay kag 49, hashtag yung gahia. Pero ang sekreto there is, pagtanaw ni mo sa presyo, mo declare din ka, Lord, 52, pero des imong gingarian, chicken lana ni mo, Lord. Gamay lang yun. Di bang karne sa una, 180, 200, mamalit ka karon, 220 pataas na. Ang beef nga ribs, 250 na. Hala, nagmahal lagi siyang. Mahal namang gong gasolina, ma'am. Ay, po sa guli sa gasolina. Mao din yung nagmahal. Chajok lang. Pero mo declare din ko nga, Lord, you are great. You are good. Diha sa imong gingharian. Naagi abundant nga provision. Amen? So, mahimo tang agent of change mag-start sa gagmay mga butang. The way we speak, the way we think. Amen? Mga young parents or mga adult parents, basig maguol mo nga inyong mga anak di ka-eskwela. Diba? Maabot mang gina, nagi time, hala, oy, maka-eskwela ka mga bata. Pero kabalo mo, kung musalig mo sa Ginoo, paiskulahon ni Lord ang mga bata. Actually, ang mga bata ni mo, anak na sa Ginoo. Amen. Short testimony, sunod man akong mga anak. Rejoice was born November 10, 1982. Delight was born November 7, 1983. Grabe. Then si Bemboy, April 7, 1986. So, sunod yun na niya. Mauto. Ako mag-inang palising, matulog yun na humagpaniod to. Habang kapatulog ko, ni-creepin lang ang kagool ba nga. Hala, oy, tulong naman ni kabuok. Yes, Pastor, gusto ko unom, ni kusuluha lang. Gusto ko siyang unom, siyang ga-unom, Jud. Ni kutulura, kaya naan naman ang tulo. Say, kutulura, Jud. Mag-sima ko na ako na makapaiskulo ko ako nila college. Gibadlong ko sa Ginoo. Siya, these kids are my kids. Naulaw ko, tama, Lord, imo mo din mga anak. Lord, pa-eskwilahod, chud nimo ni mga bata. O niya, Lord, dili lang bukot-bukot at eskwilahan, Lord, ha? Maka-eskwil lagi ni silang mga eskwilahan. Oh, of course. Kaya ni sila, Light and Life, Methodist Church man na, si Rejoice, nakalamogan. O, nakakapitan Tomas, public school. Good school, no? Then, City High. Good school, node section sila, gracias Ginoo. Then pag college, here comes college, atiniyo sila, nag-amod na silang tulo, na inangutana, o ano Rejoice, saan kayo nag-school? Rejoice baya kay Demure. Atiniyo po, yung mga anak nga, ha? Ano, atiniyo kayo? Mga anak ko, scholar ni sila ni Lord. Abtikay ko, tinoon mag-yod, scholar mag-yod sila ni Lord. So, in the kingdom of God, there is always provision, mga kaigsoonan. Amen. Kabalawa mo nga, it's a life testimony na aday mo dool sa kuang ng mga asawag pastor. Tina, inspire good me na pwede di ang pastor magpa-eskwela o atini yun. Kung pwede, pwede kayo. Siyang amo po mag-declare me niya. After how many years? Ate, uban po, mga inaanak, ninang, among anak, nag-atini yun. Lipay po ko. Niko, di ba siyang tinood yun ay ninang, no? Paiskulahan yun ay ni Lord. Niko, di man ikaw gamit. Si Lord man ang mag-supply, ana. Siya tinood yun ninang. Kaya ka nang hapit na ang exam, maghiyak-hiyak among tiyan, naanag yung mga surprises. Hallelujah. So, atong makitaan nga, God is good. God is good. Amen. Another thing, sa verse 44, a hidden treasure. Atong basahon kay hapit na taan eh. The kingdom of heaven is like treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and then in his joy went and sold all he had and bought that field. Na kaning hidden treasure, makita nimo nga gipangita Jude. No, hidden treasure man.
Diba nauso naman sa unang matog diwalwal, matog buringot. Have you heard in the past? Unsa ilang ginaadto? Mangitaog, gold, bulawan. Then karon mainit. Actually, daghan gyud ay og bulawan under Mindanao. Ingon sila, ang Mindanao Island, naglingko daw ni og bulawan og daghang oil. Pero, hallelujah, ako magong prayer, Lord, ipagawas na tanan, Lord, pag naanay mga kasaligan, naanay fear of the Lord ang maghandle kay delikado mo, lusot, rasad na. No? You know what I mean. So, dapat na ay fear of the Lord. Busa, kamo mga young prof, do your best. Kamo ang mga next generation in your time. No? Magamit na ang mga minerals na gilingkuran sa Mindanao side trip. Because we're talking about hidden treasure. Ginapangita, gyud, ginapangita ang hidden treasure. Dinhi, ang picture diri is, i-discover pa nato ang gingharian. Yes, we receive the kingdom of God. Gani inig-pray nato, let your kingdom come be upon me. Let your kingdom come be upon my family. Let your kingdom come be upon kanang mga group of people. Let your kingdom come be upon our church. Permita ga declare ana. Pasabot ani makaigsuunan is, kinahanglan nga atong ipurso. Atong padayunon og search, pangitaon nato, i-discover nato, inigkakita nato unsa may tong buhaton, total surrender to the Lord. Amen. Di na ta mag-alinglangan. Amen. Di na ta magduha-duha. Unsa may itong buhaton, all out na ta nga mo surrender. Sama ang ini nga tao, unsa iyang gibuhat, sadyang iyang nakitaan ang tinago nga bahandi, gibaligya niya ang iyang tanang kabtangan kay nakita niya nga mas valuable ang iya kaninga field nga iyang nakitaan. Amen? Na ay hidden treasure. Kumusta man sa imong kinabuhi? Nagaduha-duha pa ba ka sa imong pag-alagad? O all out na gyud ka? Amen? Nangita si Lord og mga all out nga mga tao. Amen? Mailhan man na kung all out ka, kay anything that happens, kanunay ang glory sa Ginoo. O niya, kanunay ka nga nag-declare sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Praise God. So, the kingdom of God, it's worth everything in life. Mamamanggani, remember Matthew 6:33? But seek you first the kingdom of God. Kitang tanan. But seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So here, dinhi atong makit-an nga importante kaayo nga masabta nato ni. Another example, verses 45 to 46. Again, the kingdom of heaven is like a merchant looking for fine pearls. When he found one of great value, he went away and sold everything he had and bought it. Lain na sad nga picture, word picture gihatag ni Jesus nga ang gingharian sa langit sama sa usa ka negosyante. Nakakita siya og valuable, precious. Grabe og bili nga perlas. Kakita na mo tinuod nga perlas? Ang usuron ka ni plastic man eh, baratuhon kaayo. Og mawala, okay ra. Pero ako, pangitaon yun ako, bisag baratuhon. Pero unsa nakakong tinuod yun nga perlas? You go to Aldivinco, na di store nga, ang ilang baligya tinuod yun. Pwerteng mahala ka ng gitawag South Sea Pearl. Grabe ka mahal. Tag 60,000, 75,000. Grabe gina ka mahal. Pero tanawin ni mo, nakapa mampus plastic. Pero naa sila pang testing. Kontinuod ba yun? So makita nato dinhi nga ang gingharian sa Dios is worth discovering. Worth discovering. Nga maayo gyud ato yung padayunon nga pangitaon. Mamao lang siyag mensahe sa hidden treasure. Pero there is ang negosyante nakita niya nga may grabe nga bili.
Ang pag-alagad sa Ginoo, bililhon ba sa inyo? Do you value your serving to God? Amen. Because if you value your service to God sa imong pag-ila sa Ginoo, maghatag yung kagpanahon, i-value sab nimo. Like reading the word, momenting part sa kingdom, ang prayer, amen. Amen. Testifying His goodness. Part man na siya sa pag-increase sa gingharian sa Dios. And the last one nga atong basahon is in Matthew chapter 13, verses 47 to 50. Once again, the kingdom of heaven is like a net that was let down into the lake and caught all kinds of fish. When it was full, the fishermen pulled it up on the shore. Then they sat down and collected the good fish in baskets, but threw the bad away. This is how it will be at the end of the age. The angels will come and separate the wicked from the righteous and throw them into the fiery furnace where there will be weeping and gnashing of teeth. Another word picture nga gihatag ni Jesus kining lambat man is Tagalog, no? Sa amo nga pinulungan sahid or unsay tawag nato diri kang net fish fish net pokot nakaapil na mo og bira og pokot kamo nga taga dagat na ipanahon nga magbira og bulinaw pag-uso ang bulinaw or kanang turnos nylon consistent man na siya ko I tried to pull. Yeah, na day me share, da bira-bira lang God. Na manghatag, generous kaayo ang tag-iya sa pukot. Manghatag din siya, okay, linya, ang nintabag mo bira. It was fun. Lipay po na kumama siya, laganto din bataa, pero may bit-bit bulinaw. Na ko'y peace offering, I have to bring all else. Padopo, no? So, atong makitaan nga, diha sa pagpangisda, naagyo yung mga sagol. No? Sumala. And it's true to life na yung mga sagol. And atong makitaan nga, diha po sa gingirian sa Diyos, na po yung mga nagasagol, mga mixed multitude. Kaya namdum ba mo sa Israel, mga Israelites, sa diyang nihawa sila sa Egypt, kabalo ba mo kinsay maninintal nila? Katong mga non-Jewish, gitawag to sila mga mixed multitudes. Mga sagol ba? Mga way klaro, wa nakasabot sa tawag sa Ginoo. Kato sila mo'y nag-a-influensya na. Himogid silang bad influence. Na ay panultiyo nag-iingon nga, ang usa kadaot nga kamatis, a rotten tomato will influence other good tomatoes. Kundili ni mo ilabay. Tama? So, maupo na'y nahitabo nga diri, inig pangisda na ginay mga sagol like mga butiti ginabalik na ginpangitsa gina dito sa dagat. Oops, wa kay labot butiti kapre no ala ibalik na. So dinhi atong makit-an nga in reality diha sa gingharian sa Dios nagasabay-sabay gyud ang mga good og bad. Let's pray nga mabilong gyud ang matag usa sa good. Amen. Amen. Lord, nabangi ko Ginoo. Dili lang ko sabay-sabay. Gondili Ginoo. Tinud-anay gining akong pag-alagan. It's good to have a soul searching. Basig nadala lang ka ba sa pukot? Anong nagsimba man ka dito sa buhangin? Kanang, may ato lang ko sa kong barkada, giimbitar man gugo. Dapat firm ta sa tong decision. Musulti ta nga, I heard, nakasabot ko. Ako nang gidawat ang Ginoo sa akong kinabuhi. Gusto ko nga ang Ginoo mag-increase nga ni sa akong kinabuhi. Mo nang nagapadayon ko o fellowship. Amen? Amen ba? So, remember the day will come nga i-sort out sa angels kinsa tong mga tinuod o mga dili tinuod. Amen. Duha lang magyud ka klase ang tao sa tibok kalibutan. Ingon nila, the haves. What happened? The haves and the have-nots. Ang mga haves,
katong nakabaton sa gingharian sa Dios. O katong have-nots, wala sila, nag-resist gid sila sa gingharian sa Dios sa ilang kinabuhi. Meaning, dili nila gina-allow si Lord mo'y mag-rule and reign diha sa ilang kinabuhi. So sad. So sad yun, mga kaigsuunan. Amen. Praying ang atong kinabuhi na bilong kita permi diha sa Ginoo. Amen. To pursue God's kingdom in our life is always to seek the honor of God. Permi nato pangitaon ang kahimayaan, ang honor, ang dungog, pangalan kanunay sa Ginoo. Manang ang atong ginashare si Lord yun kanunay. Amen. Dili ta nagapataas og tao, kundili ang atong ginapataas pangalan sa Ginoo. Dili mo mag-invite nga, hala, ato ta sa BCC kay kuhan, gwapo kayo among kuhan. Dili, gwapo ang among person worship, gwapo among speaker, he's a good speaker, o na, kundili mo ato ta kay na ay maayong gibuhat ang Ginoo. Ano yung mas among small group na may ginagmain tapok-tamok? Unsa may naa? Of course, si Lord. Kanunay ginato nga, ang atong gina patigbaba way lain, pangalan gyud sa Ginoo. Amen? To seek the honor of God and to allow Him to have the full control over our life. Seeking the honor of God and allowing His control is, we need a spirit, we need that kind of attitude and a life aron ang gingharian sa Dios moabot gyud nganhi kanato. As a result, mahimo tang blessing ato sa uban. We can help others. Amen. We can help others. Mahimo tang blessing ngadto sa uban. In this world that we are living, in this society that we are in, very toxic. Grabe gyud. Grabe gyud. Makita nimo sa mga balita, mismo kita mo gawas ta. Makita na to ang kahimtang sa mga tao. Makita ninyo ang mga balita sa social media. Grabe gyud. Maka-stress, di ba? Mutan-aw kag news, di good siya good news, kasagaran gyud bad news. Nakita nangawat na gipatay, mga yan na bitaw mga news. Di ba maka-depressed, maka-luya? Balik na lang ta sa Word of God. Mako seldom nagatanog news kay inbis nga malipay ka mag-unwind, mag-uol. But on the other hand, it's good to know para maka-pray. Amen. And at the same time, para makaingon, hala Lord, I need to shine for you. Dapat ay ko, Lord, mahimo day kong inspiration nga to sa uban. Kay kung i-check din nato ang mga tao makaisunan, so many of them nawad-an na og paglaom sa kinabuhi. Ang problema kay mangdamay sila og lain nga mga tao. Remember sa Amerika, from time to time makadungog tag news nga na before sila magpakamatay, mangbaril una sila og pila ka buok tao. Di ba? Aware man mo ana? Magkayang kung hala, nagplano man dahil ni magpakamatay. Ano mang damay? Remember the pilot in Europe? I think 2 years ago or more. Nga gituyo yun niya nga i-crash, mag-plane crash. Kaya nagplano na siya magpakamatay pero pila kabuk pasahero, I think more than 200 passengers na damay, nangamatay. Tungod kay na kininga person, gi-check nila ang background. Grabe giday. Gwapo kaayo nga batan-on pa man to siya, marag early 30s. Kain ka nga gwapo, dako kay sweldo. Pero ang ilalom di ay, grabe na di ay, kalaom, ang rejection, ang hatred. Grabe na gyud. Manang kasagaran gyud ang tao pag walay kinabuhi di sa Ginoo. Magpakamatay gyud, mag-suicide. Mao gina, that's going on. Sa Japan today, ingon sila, ang train, pag mo stop daw na pila ka minutes, kabalo ng mga Japanese nga naanay nagpakamatay ni Ambak. So sad. Even in Korea, so sad. Known as prayerful country, known as Christian country. Gani kita, nag-declare tang Pilipinas Christian country, pero known ta sa Shabu,
drugs. Grabe yun makaisunan. Ako na kulod, di man ko kadawat nga. Ilado mistibok kalibutan nga. Nahimo na tang drug cartel here in Asia. Akong prayer makaisunan, Lord, naadyo kausaba ng among nasod. Naadyo kausaba ng among nasod. Amen. Amen. Unang gina-challenge ta sa Ginoo ba nga magtarong kita, seryoso ta sa atong pag-alagad sa Ginoo kay daghan pang nanginahanglan diha sa gawas. Unang mo-cross over kita sa mga tao. Ngano man, remember the word pictures nga gishare ni Jesus. Sama ka sa yeast, sama ka sa seed, sama ka sa, hindi ka kita ni mo sa hidden treasure, katong pearl of great value. Gamiton ka ni Lord. This year, gikan sa January, hangtod karon ginabalik-balik nga minsaya itong madugan, to become useful for the Master, for the King of Kings and the Lord of Lords. Ang challenge na ako is, are you willing na magpagamit sa Ginoo? If ever wala pa ka nakasugod yun, it's good. You can start a new life with Christ. Sugda na ni mo, higala. Ayaw naghulat nga naapay kalamidad mo abot sa imong kinabuhi. Usa pa ka mo tawag sa Ginoo. Now is the time. Now is the day of salvation. Tawag sa Ginoo, ngayo og tabang. Amen? Kita daghan man tayo diri mga kaisunan. Maybe more or less 250 to 300 ang atong attendance karon. Kung kada usa nato within the week, mangita tag opportunity nga magamit sa Ginoo. Wow! God's kingdom is ever increasing in your life and in the life of others. Mga kaisunan, care. Na nagtestimony ka bi sa among meeting dito daw sa UM campus na manod sila mga tambayanan. Ila daw ang ginabuhat ni atong mga youth leaders. I was blessed. Ila daw ang smilean. The power of smile. Pagkuhuman ila ichika-chika. Nayuban daw magdala, magbaligag pagkaon, ila lang pong palitan. Pero na daw nagtestimony ni Apples ilang mga life group meetings, weekly small gathering. Siya nga problematic. Pero sa dihang na inag-smile, nabuhi ba? Kala, the power of smile, the power of chika-chika, ilang kumustaon, sa imong course. Tinood ba yan, when you care for others, dili lang yung, hi, social pag yun, ano lang, hi. Lahig yun itong mo-cross over yung ganyan, imong pangutan on. This week, I failed God. The other day, nag-jeep-jeep man lang ko, ako yung mga errands. Pag-abot na ako diha sa Victoria Plaza, tungod jud anang NBI office na ay crippled nga nagapalimos. Na inaunan ako nga babae, naghatag siya cash, ako pod. Pero up to this time, kabalo ba mo ginabalik sa Ginoo? Nag-smile siya, nagpasalamat, ako pod. Pero ko I should have took time and ask him, kumusta? Grabe, good. Hangtod kagabi, inamalandong ko, Lord, balikan ako to siya, Ginoo. Kay, ningon ang Ginoo, happy ka, kay nakatag ka cash. Ano ba? Pero I was not fully happy. Nga naman, dapat unta, nakatake time ko or listening, maminaw sa iya. Then, maybe I can offer a very short prayer. Dili lang gud maulog, balag, daghan, magina-busy man gina nga street, kanang sidewalk diha. Ngayon, Lord, next time, I will obey you. Kana laging ang atong self ba, gadali. Ako mulakaw ko, nakalista na things to do, muni oras, pila ko din ka minutos, nakalista na siya, what to do. Nga, mag-ampo na yung, Lord, wa ko'y katagbo. Kay kwanbe ko, mag-chikadura ko, wa ko'y katagbo, nga kaila, para diritsyo akong lakaw. That was selfishness. Naulo ko sa Ginoo, Lord, pasaylo ako, Ginoo, I failed you. I should have talked to that young man. It's good ba ya, to talk with other people. Amen. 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 Kasabot mo sa kong ginapasabot makaisaunan because we want the kingdom of God to increase through us, gamiton ta niya ngadto sa ubang tao. Mao man gyud ni ang heart ni Lord. Mao man ganing how many times gibalik-balik ang word nga kingdom. Gani nagpray siya
nag-example og hatag siyang prayer, Matthew chapter 6, let your kingdom come. What masya yung let your church come? Let your kingdom come. Let your kingdom come. This should be our prayer. Manindog ta mag-ampot na nga to sa Ginoo. Atong prayer nga, Lord, gamit ako this week. Gamit ako this week. Let us all pray. Father, we thank you today for the word that we heard. Lord, thank you for speaking to us, oh God. Thank you for listening to BCC Podcast. If I change, everything changes.